Maayong hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Ambot nga no igsuon, nga naamang gyud tay habit nga mas mo focus sa sayop sa tawo. Mawala tanang maayo nga iyang gibuhat sa usa lang ka sayop, didto na ta na focus sa sayop. Dili ko exempted ni ana, isip formator sa seminaryo, daghang higayon nga mi-judge ko sa usa ka seminarista, wala pagani ko maminaw. Ang bikil manggod ana mga igsuon, kay mo diretso tag judge, binasi sa atong kaugalingon nga pagsabot sa maong tawo, wala pa taga research sa iyang side, wala pa ta maminaw unsay iyang side. Mao ni akong suggestion, ayaw ni kalimte. Judge people from where they stand, not from where you stand. Nag-retreat bitaw ko one time, pag-sharing, usa ka estudyante mihila kay namatay iyang mama, hilak putanan. Ang ikaduha, namatay iyang iro, hilak siya kaayo. Pero nangatawa ang tanan, ingon ko ayaw, paminawon sa nato siya nganong bugat ang pagkamatay sa iro, so ni istorya siya. Hinatag di ay sa iyang lolo nga maunalay nag-atiman niya, pero namatay iyang lolo. See? Mga igsuon, mao ganing ingon si Socrates, usa ka Greek philosopher, nature has given us 2 ears and 1 tongue para more listening, less speaking. Pero unsa nahitabo? More judging, less listening. Munang na ako'y gipost sa comment section, tanawa gyud ninyo, usa ka prinsipe nga kung kita mo'y mutanaw, bastos iyang gihimo. Pero sa iya diayng side, dili day bastos. Mo lagi ni. Judge people from where they stand, not from where you stand. Okay? Kusog kay ta mo hukom, pero wala tay research sa iyang side. God bless.